ni mga butante sa tong barangay nga nagpaalayo na kog lista kay busy kay sila sa ilang mga trabaho. Mao ba? Nya, unsa man na to? Budgetan nimo ni sila kay sureball naman nimo buto nimo. Mao ba nya? Tagpila mo pud ilang kayo ana? Ay sis, pura gyapon 1,000. Pila man kabuok? Ay sis, unom ra ni sila kabuok pero dako kay ni katabang nimo. Mao ba? Nya, siguro ba pukang nako gina sila kabutar? Ay na siguro kayo kay gipangtuok naman ni nako sila. Kay kini mo butar nimo, patay man sila nako. Maayo noon. Nya, sikin sa man ng mga tawha di ay. Paminawa akong ihingalan. Kaning una, si Istong Sarap-Sarap. Istong Sarap-Sarap. Pili ba na katong sinong Istong ang katong namatay na? Huwag mo mang namatay. Gipini mo. Gipini lahi bini nga Istong Sarap-Sarap. Mao ba? Nya ka nang sunod kisa man sunod? Kaning ikadua si Victoria Sagibang. Si Victoria. Di ba? Ato pa lang sa adlaw gilubong? Uy, buyak naman gipatay man nimo si Victoria. Ano kakastorya pa bimi ganiya aning gasligray sa ko, wa bini namat basagad lamang ka. Mao ba pagtarong bi diha? Nagkatarong bi ko. Nya ka nang sunod kisa man na? Kani ikatulo si Ignacio Kabang-Kabang. Ignacio. Ako ang tatay? Patay naman na. Ay dili to mao. Basagad bi lamang Ignacio Kabang-Kabang ba katong nari unahan last na sa boundary dapit sa atong balay, sa atong barangay. Mao ba? Nya ka nang sunod kisa man? Ang sunod si Sipin Tulimbang. Si Sipin Tulimbang. Agkato man na ginaghihipa. Agkato na ospital. Dayon pag igor ang uli sa ilaan namatay. Wala namatay to pag hospital ron. Wala pinamatay. Ay naman mang batyon man nimo nang pag hospital gagapakaayo pa ganito atong hospital. Tarong bidi kay sayo pleto ko nadunggan di ay. Sayo to kay kani gapalayo naman ni nako. Ano na niya ka nasunod kisa mo puna? Kani ka sunod ane si Virgilio Balumbong. Virgilio Balumbong. Agkato na silingan ni David? Sakto ka. Atong pala hubog lagi kayo. Sakto. Nya hubag man to atay ana? Perting hubaga. Di mo to gikamatian niya, di ba? Namatay? Wala binamatay to. Nahubog naman to, nakatulog wa to. Balay naman po na yung ginikanan nato kay kana naging palahubog kayo di palista ra kapel. Patay binigito nang manghubog. Wala namatay. Wala biya. Pagtarong diha ba? Napaikalas si kuno Luloy Makimbang. Makimbang. Si Luloy. Ay agkato man ang disable. Mao gani Luloy kayo. Mao gani agkato man ang naisakit anang utok ng gitsumor? Mismo. Ato pa man ang niaging 5 katuig na matay. Iyatong kaluha, katong 5 katuig pa namatay. Iyatong kaluha. Sa ato pa, pareha silang ngalan na ilang kaluha. Pareha silang ngalan kay pareha magnaong. Dapat pa rin naong pareha ngalan, kaluha man. Mao ba niya? Pila may akong halatagon ana? Kani kay uno mang kabuok. Pila kay? Kwan, kanang tagsa kalibo. Tagsa kalibo, unom sa ato pa, 6,000 din na. Pero lahi pa ako. Kani sisipin ba, Tulimbang? Kapalobi ka rin no hospital ne. Ano hospital mo na? Well, uy ka biya. Dili pwede kwan 3,000 mo na iya. Ano naman? Ay di pambayad anong kwan ni taong tambal, hospital pa na. Dako bigay katabang nila ng 3,000. Nahala, di. Hatag kong 8. Kana ututanan kay 5 plus 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tara, kani. Matay salamat kay Dok. Matay ikaw mo daw kaning ato ang barangay Dok. Lambot tanan. Lambot tanan salamat kini. Salamat kaya. Are sa ko kay ikon pa man ako ni hare. Hala kay motiwa sa pagkukamang hare. Tay, salamat kaninyo kay tungod ninyo nakakwarta kung dako kayo. Matay si Dok yung mudalagag pagkakapitan. Wag yun may kalibutan ng mga taong gihatag na ko niya patay na. Sus, pagkabugo kay pagkakapitan, mudalaga kapitan, patay, pasalamat kay ko ninyo yun, kay bisan to patay na mo, pero nagyapon may pulos di ay, munang karon dawatan ning ako ang pasalamat ninyo, di ay snowbear, naapoy ka ng chichirya, o tubig, salamat kay gininyo, pag hinahinay na yung kaon na kanyang madunlan mo, salamat kay gininyo, salamat, moris ako. Is time sa to. Si katura bagit si Dokya, wala ra bagit to'y kalibutang patay na mo. Natuor ba to buhi to si buhi mong mga tawhana mo? Nya, murang karong malabot nga butuhay. Palihog lamang kung adto dito ninyo sa barangay hall. Pangbuto mo kay aron dito makaayon nga nanikas ta. Pangbuto mo ato. Aron to di ulit tay ko na ni. Salamat kay mura to. Na yung pagkaon no. Salamat kayo.